mayroon kami dito sa libot. So, kita-kita ta dito mga quicker. Naot ka makadakop ni. Alright. So, niya si mga paryo. Oh, pre, dito pre, kay shorty pre. Yun, meron. Yan o. Naka. Mga quicker! Come on, quicker! Mo mga bisita o. Bisita na mo. Uy, ang dami oh. Quicker oh. Buha ba? Nice one. Kita nyo. Ano? Laki-laki na. Nice one. Kumapit ka sa akin. Yun o. Yun o, mga quicker. Buenas quicker oh. Dami. Ito pa mga quicker. Ito pa pre. Ispat mang gitong doon mo pre. Pero mag kamera sa babaw. Arak loy. Lloyd Camas. Oh. Mukhang marami-rami at madamay-dami. Ano na sa bus? Isang between. Babae na naman. Sabon.
Pasabot sa kabalian, kisay ko po. Kamera. Isa mo. Birog, birog, birog. Di basta-basta. Dugog na yung rin lagi. Training ng kanina. Ego sa kahoy, kanan kinsan. Nagmagkaroon niya. Para ba yung nasama dito? Ha? Lugar, lugar, lugar. Kaman. Birog, birog, kaman. Grabe tong vlog na to. Quaker. Hindi na yan. Lalaki naman yung laki. Sadyan na lang pala. Oh! Wow! Yo! May sambal mga Quaker. Bayarin kamera pre. Bayarin kamera. Kamay tubig. Nice one mga Quaker. Nice match. Para masarap ito. Ako'y nakita! Ako'y nakitaan, pre! Ito nga, nag-apol-apol. Pas-pas na yan. May sira kami mga Quakers. May sira kami. Oo. Sila lang to. Yung may hawak ng kurente. Nagkasira po yung pukot namin. Mabuti na lang, magaling magpahit-tahit yung batang to. Nagkasira yung ano namin sa libot. Ang buhay namin nakagulo-gulo. Sa mga tagay gabi ko. Aran din awa. Kita ganito lubuta to. 19%. Oo. Mga na subscriber pa naman. Nagano ba ko mga fans? Samot, tagay mo na now. Thrilling na. 19%. Pre, 19% pre. Iyak, sinilas. Uy! Sinilas! Ay, ay, ko. Okay. Bilay lang na ko dito ako. Sinilas. Rianas. Ari na. Nakakabantong rin na nato ng mga. Kaya ba yung sarap kanan din. Tagiro. Masalit sinilas. Parang siya. Si Jojo, kaning kamuti na nito si Jojo. Salad ay? Salad ay? Ala, wirog, wirog, wirog. Sample, sample. River crossing mo? Ulanan.
mo dia. Ay kay panahon na to nawang karabaw kay makutaw pa. Inaar man mangukuan kay pisa gud ka jo kay dagkog tamak. Ari lutaw man nay dako. Sarap. Turin. Babae, tapos mo. Ano? Rot. Pagawin. Pre, pati jabog pre ha? Balag malumos ka pre. Ano? Ang to? Ha? Kaya pa bang naging dyan? Nangog ka ba rin ba ito ha? May slide mo. Yeah? Nakoy dakong ispat kaso di man to waterproof. Basta Baklay mo dako na rin. dako to abot to nga ring ato tulay. Ah, grabe. Tapos ka mo rin sa mo. Kung gamit sa kuan ba? Para tinan. Nice one, Brad. Boy pa. Silo ka kay sayang. Apa? Ayan pre, oh, babae pre. Ano kasi ligog may man. Ay ban igsuon sana. Ang gamoda ko ng baguyaw. Apa to? Asa? Ito. Asa dira dapat pre padong diha ang ano karaw. Ako ba to? Asa na. Dako to. Wow. Pwedeng nisod to diri dati. Ano na araw? Ayan dire. Dawa. Ay, sorry. Bukan sa kaya mo malago-tago eh. Kundas na ila, kundas. Biasa. Nah. Ay, sa ka na ba to? Ay, sa ka na ba to? Ay, sa tolo. Lima? No? Nice one. Nice bro. Kapo! Matago lang. Ah, babae man? Babae, tapong yan. Tama, Jo. Wala. Kami import. Import na to. Duty sana ako sa PlayStation eh. Dito ako Oh, ito mga quicker. Malaki lang ito.
Ayan o. Dito ang quicker. Ito. Doon, tamang. Kaon ulit pa sana. Wala din na, nalog mo na eh. Narog mo na. May plano ako mga ka-quicker. Kadsang rin tayo. Bakit dukuha lagi? Kapabay eh. O dito. Karing. Usara rin kabira, boss. Nakabira. Lisod lagi dito. Lisod mga dito dito. Nataw na kay mga nayuag na sila. Dilim dito. Butas-butas na. Umuuga pa. Daghan yo. Daghan mga ka-quicker, daghan. Daghan ko ha. Ha? Yun ang nangit sa kilid. Anong imo mo na? Maglisod man ka sobrang kalisod. One half and one half. Nagalibom. Ako oy. Mother, father, and mother. Ano na? Ikaw ng mga buhi. Daghan din. Daghan din. Pin malimong dahon lagi. Naman. Ito ang buhi bukas ito. Tangtang natin. Amuta eh. Ih, Libuni kay tubig. Tubig maka. Ginisa lang. Ginisa lang. sa kalam. Top saka.